Maayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo ani ana usab kita karon. Og sa atong mga kaigsuonan nga naa sa online, ayong buntag usab diya kaninyo. Sa bulan nga Marso hisgot kita og mga karakter sa mga sulat sa Biblia. Miyagi gihisgutan ni Pastor Alro ang kinabuhi ni Samson, kusgan hapan napukan. Og karon magahisgot na usab ako mas ubay-ubay ni kay 12 ni sila kabuok. May tawag nga the 12 spies, ang 12 ka tik-tik, ang binisaya pa. Kasabot mo ng tik-tik, ang binisaya nga lalom. Espiya, in Espanyol man ang espiya. Pero mag-ampo sa ta. Ginoong Diyos ning takda sa kabuntagon karon, nag-duol kami kanimo. Ikaw mag-uban ka namo, maghatag ka namo kaalam nga langitnon sa pagsabot sa imong pulong. Akong ginatugyan karon ning pulong nga iyong gawali, ikaw gayud mag-dihog niini. Wala nga Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa mga military nga pamaagi, sundalo, labi na kaniadto, dili sila basta mo sulong sa usa ka lugar kung dili jud nila kani explore, dili nila susihon. Mao nang magpadala na sila og mga espiya. Bisag karong panahon, daghan naman daw kayong mga espiya nya, high-tech na mga spies karon kay grabe namang kwan sa technology, mohatag mga information paun sa sulungon, unsay gikusgon sa nasod. So kita diri nganong mahibaw-an ta nga huyang kayo atong mga unsa kahuyang ang panalipod tungod na sa mga information nga ginahatag sa mga espiya, mga spies. Akong basahon sa binisaya kani, pero sundan niyo diya sa in English. Nindot mo ni magbasa tag binisaya. Diya sa Deuteronomy, Numeros kapitulo 13 o kapitulo 14 ni. Diya sa bersikulo 1 ngadto sa 3, ang Ginoo miingon kang Moises, pagsugog mga tao aron sa pagpangispiya sa yuta sa Kanaan nga ihatag ko sa mga Israelita. Ang matag tawo nga imong sugoon kinahanglan pangulo sa matag banay sa Israel. Busa si Moses nagpadala og mga pangulo, mga nagpili og 12 ka tawo gikan sa tagsa-tagsa ka tribo, gipadala dito sa Paran aron mag-espiya o kani mga pangulo sa mga Israelhinon. Isugo sila ni Moses aron sa pagpangispiya ngadto kamo sa Negev ug tungas sa kabukturan. Og susiha
unsang matanga sa yuta kini. Susiya usab ang mga lumulupyo niini kung lig-on ba sila o huyang, diyutay ba sila o daghan. Tanawa kung maayo ba ang yuta o dili, kung kinutaan ba ang ilang mga syudad. Tabunok ba ang ilang yuta o dili? May kaayuhan ba kini o wala? Pag maisugon kamo o pagdala kamo prutas gikan sa mga yuta, kadtong panahon na mao ang tinghinog sa unang bunga sa paras. Tabunok kaning tambok ba? Fertile. Busa miadto sila kang Moses o kang Aaron sa tibok katawan, nibalik na sila. Tapos sa 40 kaadlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa mga yuta, ug miadto sila kang Moses o kang Aaron og sa tibok katawan sa Israel nga didto sa Kades sa kamingawan sa Paran. Gitaho nila ang ilang panaw o gipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Apan kusgan ang mga miingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaduan kanamo, tabunok kini kaayo. Aniya ang mga prutas nga among nakuha sa maong yuta, apan kusgan ang mga lumulupyo sa among yuta, ug ang mga syudad kinutaan og habog kaayo. Gawas pa niini nakita namo didto ang mga kaliwat ni anak, ang mga Amerikanhon maoy nagpuyo sa Negev, ang mga Hitihanon nga mga Hibusihanon og mga Amorihanon atoa magpuyo sa dapit sa kabungturan, og ang mga Kanaanhon anaa magpuyo daplin sa dagat o daplin sa suba sa Hordan. Apan gipahilom ni Caleb ang mga katawhan sa atubangan ni Moises ug giingan, mangadto kita karon dayon og puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Unya ang mga tawo nga mikuyog kaniya miingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on kay kanato. Pinaagi niini gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Unya padayon ta og ilahang marites nga mga higanti ang mga tao dito. Og nakita namo dito ang taga Nephilim nga kaliwat ni anak ang mga higanti. Og gibati namo nga sama lamang kami sa apan-apan kung itandi kanila. Og nasiguro namo nga ingon usab niini ang ilang pananaw kanamo. So mao to ilang report. Padayon ta sa kapitulo 14. Unya ang tibok katilingban naninggit og niadtong gabihuona ng hilak sila sa kaguol. Og ang tanang katawhan sa Israel nagmulo batok kang Moises og kang Aaron. Sila miingon, maayo pa untag nangamatay kami sa Ehipto. Nangamatay ba hinuon kami niining kamingawan. Nganong dadon man kita sa Ginoo ni anang yuta
aron ba lamang mga matay sa espada? Ang amo mga asawa o gagmay mga bata mahimong bihagunon, dili ba mas maayo pa nga mamalik na lamang kita sa Ehipto? Og nag-ingnanay sila, magpili kitag pangulo og mamalik kita sa Ehipto. Unya si Moises ug si Aaron nang hapa atubangan sa tibok katilingban sa Israel, og si Josue nga anak ni Nun og si Caleb nga anak ni Jepon, ang mga tawo nga mikuyog sa pagsusi sa yuta, migisi sa ila mga bisti tungod sa kaguol, og miingon sila sa tibok katilingban sa Israel, ang yuta nga among gisusi maayo kaayo nga yuta. Kun nahimuot kanato ang Ginoo, dadon kita niya ni adtong yuta nga tabunok kaayo, og itugyan niya kita, og itugyan niya kini kanato. Ayaw lamang kamo pagsukol sa Ginoo, og ayaw kahadlok sa katawhan sa maong yuta, kay sayon ra nato silang buntugon, mahanaw kanila ang ilang panalipod, kay uban man kita sa Ginoo, busa dili kita angay mahadlok kanila. Apan buot sa katawhan nga batuon sila, unya ang himaya sa Ginoo mipakita sa tanang katawhan sa Israel dito sa tulda sa tagbuanan. Og ang Ginoo miingon kay Moises, kanus aba kining mga katawhana, kining mga tawhana muhunong sa pagdumili sa pagtuo kanako? Dili bagyod sila mutuo kanako, bisan pa sa tanang milagro nga akong gihimo sa ilang taliwala. Ipahamtang ko kanila ang kamatay, ug puohon ko sila, apan himon ko ikaw nga usa kanasod nga mas dako og mas gamahanan pa kay kanila. Ingon si Moises sa Ginoo, niapil siya, kun hutdon mo karon og pamatay kining katawhan, ang kanasuran nga nakabalita sa imong kabantog mo ingon, tungod kay ang Ginoo wala makahimo pagdala niining katawhan ngadto sa yuta nga iyang gisaad nga ihatag kanila, gipamatay na lamang niya sila dito sa kamingawan. Unya ang Ginoo miingon, gipasaylo ko sila, sumala sa imong gihangyo, apan sa pagkatinuod, tungod kay buhi ako, ug ang tibuok kalibutan na puno man sa akong himaya, walay mahabiling buhi ining mga katawhana og makasulod ni adtong yutaa. Nakakita sila sa akong himaya og sa mga milagro nga akong gihimo didto sa Ehipto og sa kamingawan, apan gisulayan gyapon nila ako sa ikanapulo na kahigayon og wala na sila mamati sa akong tingog. Walay usa kanila nga makakita sa yuta nga gisaad ko nga ihatag sa ilang katigulangan. Wala gayud kanila nga nagsalikway kanako nga makasulod niini. Apan ang akong alagad nga si Caleb, so si Caleb ra, dadon ko sa yuta nga iyang giadtuan og makapaganagi iya niini ang iyang kaliwat, tungod kay nagbaton man siya lahi nga espiritu. Og si Joshua mauray makaasulod sa yuta. O, si Caleb og si Joshua
mo'y makasulod. Ingon sa Dios. Gisugilon ni Moises kining maong balita ngadto sa tanang Israelita, og nagbasol sila pag-ayo sa ilang gihimo, og sayo sa buntag namangon sila og nanungas sa kabungturan, mingon sila, ania kami dinhi andam sa pag-adto sa dapit nga gisaad sa Ginoo, among giila nga nakasala kami. Apan si Moises miingon, nganong gilapas na naman usab ninyo karon ang sugo sa Ginoo? Dili gayud kamo mulampos. Ayaw kamo pagsulong kay pildihon gayud kamo sa inyong mga kaaway, kay dili man kamo ubanan sa Ginoo. Kay didto ang mga Amalekanhon ug mga Kanaanhon makig-away kaninyo, ug mga matay kamo sa ilang espada, kay wala naman kamo mosunod sa Ginoo. Busa ang Ginoo dili mo uban kaninyo. Apan nangapas gayud sila pagtungas sa kabungturan, bisan pa kun ang sudlanan nga gibutangan sa kasabutan wala kanila, og si Moises wala usab mo uban kanila. Unya nang losong ang mga Amalekanon ug ang mga Kanaanhon nga nagpuyo sa kabungturan, o gipildi nila ang mga Israelita, o gikukod hangtod sa Horma. Anindot sa ilang mga kaagi, no? So dinhita ato ning himay-himayon. Muna ang 12 ka espiya ang pagpadala kanila. So nagpili si Moises, sumala sa sugo sa Ginoo, tagsa katawo sa matag usa ka tribo. Unya mao ni ang yuta nga ilahang i-explore ilang adtuan. Diri sa ubos ang south, sa taas ang north. Diri dapit sila nagsugod sa ubos, diya sila nagkampo. Muna ilang kampuhan. Unya, padulong, see of, na I did see ka ng blow, kaning pointer, saba? Alam mo kita, okay. Kahayag. Basta mo nang i-explore nila. Karon mo nang yuta sa Israel, kanan diya may Pilistia, mo na karon ang Gaza. Anay pink diya, mabasa niya, kaya salamat sige padako. Kanang Pilistia, mo na Gaza karon. Diya ang gira. Hangtod karon ay gira diya. Ang mga Amerikanon, Amorites, wala na ng uban diya. So, ato ang Jordan River, Galilee sa taas. Mo na explore ni Moses, kay mo man ay yuta nga gisaad kanila. Diri man sila gikan sa Ehipto, nakatabok sila sa pulang dagat, o diha na sila nagkampo. Hapit na yun sila makasulod. 40 ka diyas na 40 days na lang lakaw, gi-explore. Pero kahibalo ba mo og pila sila ka tuig usa nakasulod? Instead na 40 days. I-research niyo pila ka tuig. Unya ang human nilang espiya na malik sila. Nang report sila nga, uy, nindot ang yuta. Nindot kayo. Tambok kayo mga baka, mga karniro. Munang flowing with milk and honey. Unya kita mo.
tambo kayo mga grapes, mga ubas. Dala sila, pakita nila kay Moses ug sa mga katawhan. Nindot kay pagsugod sa report. Pero ang ilahang syudad pagkataasa. Digon kayo. Tag-as man kay higante ko'y kapuyo. Unya ang kapuyo dito perting dagkuha. Nga higante, ang pinakataas daw nga higante sa unang panahon, abot og 36 feet. From 6 feet nga normal nga tao, ang isa kay Gulayat, naman sa 12, wala man to sa kabot og 12 feet. Pero sa panahon diya, wala pa si Gulayat, maabot daw 36 feet ang gitason sa higante. Imagine mo na. O kakita ka kingon ana, di ka mahadlok. Mao na ko ga-describe ako. Nindot pagka-drawing. Pagkadagkuha sa tao. Oh. Wala tama. Ako ra nang gi-interpret. Dagko kayo sila. Oh. Unya, mura tag apan-apan kadagko sa ilang mga mata. Ilan ang gimarites. Unsay ilang gikahadlukan. Dili na to kaya. Di yun na to kaya. Pagkadagko mura tag apan-apan. Muanto ta dito. Mga matay ra ta dito oy. Unya, nagbagulbol sila. Mamalik na lang ta sa Ehipto. Mamalik, magpili tag leader nga mugiya na to para mubalik dito sa Ehipto. Mga matay raman ta dito. Dito na lang ta sa Ehipto. Unya si Joshua kay o Caleb kay lig-on maging pagtuo. Uy, kaya na to sila, uy. Nago ng Ginoo na to. Wa to sila idaganan na to. Bisan unsa pa to sila kadagko. Ang Ginoo gud moy atong kauban. Wa jud sila idaganan. Gisaad gud na si Ginoo nga ihatag na to. Ihatag yun na niya. Dili gud mamakak ang Ginoo. Matinud-anon gud ang Ginoo. Nganong mahadlok man mo? Mga suko mga tao, batuon na unta nila si Josue o si Caleb. Unya ang himaya sa Diyos pakita kanila nito nga sa tent of meeting. Kung asa sila maghalad-halad. Unya, nasuko ang Diyos. Pamatyon ko ning mga tawhana, Moises. Ikaw ray ibilin ako. Yung mong henerasyon. Siguro ang mabili na Diyod kung gipamatay sa Ginoo, ang kaliwat ni Moses, Levites, o ni Aaron, ang kaliwat ni Caleb, Judah, o ang kaliwat ni Joshua, Ephraimites. Mura na untay, dili dyan mahimong 12 tribes. 3 tribes na unta ron kung dito palang gipamatay na sila. Tulo ka tribo ray mabilin. Mo to ingon ni Moses, kung imo ni silang pamatyon Ginoo, unsay ka sulti sa mga nasod nga nakakita sa imong gahom, imong milagro? Moingon sila, dili kaya si Ginoo. Dadoon sila dito sa yuta nga iyang gisaad, mo nang gipamatay nilang niya diri sa disyerto, sa kamingawan. Unya, ingon sa Ginoo, pero ang mga 20 anyos ngadto padulong pagkatiguang walay makakita bisag usa kanila
Ni makasulod sa yuta nga akong gisaad. Mga matay sila dinhi sa kamingawan. Gawas niya itong ilang mga bata. Og kay Joshua og Caleb. Mora yun nakasulod. Sa tanang minggawas gikan sa Egypto, si Joshua ra jud og si Caleb ang nakasulod sa yuta nga gisaad. Si Moses wa jud sa kasulod. Gipalantaw ra siya. Nakakita si Moses. Pero wa siya kasulod. Si Joshua og si Caleb ra jud. Kay nasuko man pong Ginoo kay Moses. Kay leader biya siya. Ingon si Ginoo tuslo ka ang bato aron mogawas ang tubig. Iya mang gihapak sa kasuko sa mga tawo. Hampas man niya kusog kayo dalang sa kasuko. Bugahay ang tubig pero ingon sa Ginoo misupak ka sa akong sugo. Wala nimo respeto akong sugo. Ingon ko tuslo ka ra ngano mang imong gibunalan. Dili ka makasulod sa yuta nga saad. May sa ni Moses. Imagine that. Dako og accountability ang leader. Gamay sipiat sa leader. Suko ang Ginoo. Unya nakaamgo sila nga, uy mga matay man dahil diri kay nakasaha ta. Di ta makasulod mga matay man dahil gyapon ta. Musulong lang ta. Sulmo na lang nato. Unya ingon si Moses, ayaw mo gadto didto. Ngano mo adto man mo nga wa man mo sugua sa Ginoo? Dili manalipod ang Ginoo ninyo. Mga matay ra mo didto. Musupak na pod mo. Dili yun. Insist yun sila nga na, dili. Nisaad ko ni sa Ginoo. Kaya na mo ni. Sulngo na mo ni. Agresibo na po sila. Gusto po nilang una-una. Unsay nahitabo? Nangamatay yun sila. Nalupid yun sila. Wa man mikuyog si Joshua o si Caleb kay kabalo man sila nga dili muuban ang Ginoo. Wala po si Moses. Sila sira na po. Kaning ipanguluhan sa pulo ka espiya o ilang nakabig ilang tribo mo nangadto. Hindi. Nangamatay po sila dito. Ano may espili no ang kagahi sa tao. Payon nga sige adto dili. Ayaw adto mo adto. Ayaw na hikapon. So ana ang natural nga kinaiya sa tao. Pero unsa may ato ani? Kay ilaha man tong kaagi sa atong panahon karon. Dunay duwa ka response ang 12 tribes, ang 12 spies. Si Joshua and Caleb responded by faith based on God's promises. O nag-obey sila sa Diyos. Ang ilahang ang ilahang baruganan, ang ilahang prinsipyo, ang ilahang pagtuo nagabase sa saad sa Diyos. Gibasihan nila ang saad sa Diyos. Iungod sa Diyos nga ihatag na ko ng yutaa kaninyo, yuta nga saad. Mituo sila adto. Ugwa sila nagsupak-supak sa Ginoo. Ang pulo ka espiya, ang ilahang pag-response, gabase sa ilang nakita. Kung unsay ilang nakita, base sa sirkumstansya nga ilang nasinatian, o misupak sila sa Diyos. Siyempre, nakita mo lang dagko kayong mga tao, higanti. Ligon kay ang syudad. Mao to ilang gibasihan ang ilang nakita. Kita karon unsay atong nakita. Unsa ang sirkumstansya nga imong nakita karon. Imong ginaatubang karon.
atong ginaatubang karon. Unsa man sa kadako. Ug unsa ang mga higante sa imong kinabuhi. Unsa ang mga pagsulay sa imong kinabuhi. Unsa ang mga problema sa imong kinabuhi. Paunsa ka mo respond niini? Pinagi ba sa pagtuo sa saad sa Dios? Or pinagi sa imong kaugalingong pagsabot o panglantaw? Di ba gisaan man sa Dios nga i-provide niya atong mga panginanglanon? Nagtuo ka na o nagduwa-duha? Di ba gisaan man sa Dios nga ubanan ko ikaw hangtod sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi? Kung mutuman lang kita sa iyahang sugo. Di ba miingon siya, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi kung magmatinumanon kamo. Unsa pa'y mga saad sa Ginoo? Di ba ingon siya? Kita niyo mga langgam, nakakaon man gani nga walay nagatiman nila. Kamo pa nga akong mga anak. Di ba ingon ang Ginoo? Kung gani ang mga daotang tao muhatag og maayo sa ilang mga anak, unsa pa ka ay inyong maayong amahan? Dili ba dahil siya muhatag kaniyog maayong mga butang? For we live by faith, not by sight. Kaniya ba? Ako rin basahon sa in English para ma-insakto jud kay ako ra man ang gikot sa internet. Walking by faith means even though we may not see God working right now, we trust and believe that He is preparing us for the blessings and relief for what we are facing somewhere down the road. Dili man ta makasabot sa mga sirkumstansya siguro sa problema nga miabot sa atong kinabuhi. Apan kung doon na kita'y pagsalig o pagtuo sa Dios nga preparar niya nga atong kaagalingon. Sa dihang na-diagnose si Jonah o kinahanglang operahan, ang unang pangutana, disam kong kwarta. Na ako'y 5,000 cash. Pero luyo sa tanan, yung ko, gitugot sa Ginoo, kabalo ko ang Ginoo mo provide. So, mo decision yung ko, yes. Wala ko'y choice. Dili na ko pwedeng pasagdan nga mubuto ang abdo ni Jonah. Ipa-admit, yung ko kay Dok, 5,000 lang ang cash ko. Magkano ba ang down payment doon para ma-admit niya 25K. Pero okay na yan. Yang sulatan. So, pwede na itong 5,000, Dok. Pwede lang yan. Admit si Jonah. So, unsay sunod? Mahurot. Pagresita, wala na. Pero salamat sa Ginoo, makakuha na magresita dito bisag 5,000 ra. Pagka kinaugma, akong giproseso ang dapat iproseso nga mo'y nahibaw-an ako, nga mo'y giya sa Ginoo, o nag-abot-abot ang mga hinabang. Salamat sa Ginoo, na-provide gayon ang panginanglanon. Wala mi nagka-utang-utang nang hinubra pa hinoon. Well provided. Salamat sa mga pag-ampo
O karon nana si Jonah nagpaalim. Pero mas gilig-on pagayod sa Ginoo akong pagtuo nga God is our great provider. Mao man na akong kasinatian diri sa Ebenezer sukad pa kaniadto. Ang lessons ato makatunan. Lack of faith in God's promises can indeed lead to fear and worry. Amo ni na sinatian natong pulo ka espiya. Kay kulang man sila pagtuo jud sa promise sa Ginoo. Unang nangahadlok sila sa ilang nakita. Kulang yung pagsalig o pagtuo sa promise sa Ginoo. Nag-abot sa mga pagsulay. Mga hadlok yun daw, mabalaka. Pero as trusting in His promises provides peace and strength to face challenges. Kung mao ni ako na sinatian dito sa loob sa ospital, nindot kaya akong tulog. Ang ako kong pasyente mo'y mamukaw na ko. Tay, man. Nay nurse, nay gihatag. Taon-taon, ang pasyente naman po'y mamukaw. Wala yung kabalaka. Lami yung kaya kong tulog sa ospital. Iko, unsa man po'y mahimo na ako, nga dili makoy mo inject nimo. Makahimo ram tusok ang nurse og dagom bisag matulog ko. Sa tanawa po, ikaw ra po kumutanaw, di mo kabulong, nasayo pag wala. So, magsalig, mabuko nga dili, buka binuangan sa nurse. So, di na rin po akong tulog siya. Unsa man niya akong watcher, nga, bantayan, mamahinon sa pasyente. Pero, tinood na, magigsoon. The decision that out of frustration might lead us into destruction. Frustrated naman itong mga Israelites, kay mga matay naman sila. Apos lang mga mamatay, sulngon na lang nato ni, kisa di ta makapulos, pero sa initabo, wajud, magyapon sila nakapulos. Samo na siya, basta decision that out of frustration, mas samot nga madaot. O kani, the majority disposition and decision are not always reliable. Dili bot pasabot kay daghan sila, sakto sila. Mo nang as leader maginuklog jud. Ako ra may pabor, pero mo man jud ni kabubuton sa Ginoo ba? Well, wadyo nahimo si Joshua o si Caleb. Batuon man sila. Pero, ang may suffer sa consequence, silang tanan. Kay, na-delay ang ilang pag-adto sa promised land. Unsa pa yun? We might delay or miss God's blessing if we keep on disobeying Him. Ready na untang Ginoo mo release ba? Naan siyang kamot. Galing di pa man andam. Agoy, nagsupak-supak. Awa na noon. Wa na kadawat. Oo na. Basulo na to ang Ginoo nga. Ginoo, anong, yan imang kohimtang. Siguro, baka na-miss nimo ang blessing sa Ginoo or na-delay. Kaya nagbinuang man. Wa pa nagbinuang, nindot unta atong madawat. Gi-prepare sa Ginoo para nato. Nindot na kayong gi-prepare sa Ginoo nila, yuta nga saan. Nagsupak-supak man sila. Wa, yun sila kasulod. Wa, yun sila kakita. Mao na itong hinuklugan nga grasya ang Ginoo, maluloyon, pero kung magsupak-supak taniya, panalangin nga iyang gi-prepare para nato, hindi yun nato madawat. Ako gani, akong regret pagbasol kay kung wa pa ko nagbinuang kaniadto, ni diretso pa ko Ebenezer. Dako na siguro kog agi ron. Unsa pa nga mga panalangin akong na sanatian nga ihatag si Ginoo.
hapit man pulo katuig nagbinuang, supak-supak. Di dagan kay kong na-miss. Di naman ako tumabalik. Salamat ko sa Ginoo kay gyapon kong itagaag higayon nga makaalagad niya ug maka-experience sa iyang himaya. Busa, walk by faith, not by sight. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, salamat sa imong pulong. Magpahinomdom ka namo karon. Musalig niya sa imong mga saad. Di mi magduwa-duha. O di magpabadlong. Kundi magsunod kayo sa imong kabubuton. Kanya ko mga pag-ampo. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen.